Lasting revival is built on God's Word. Buot pasabot, na kung gusto ka og mulahutay, mulungtad ang imuhang kadasig, kinahanglan natukod kini sa pulong sa Ginoo. No? Mao ni hinungdan nganong ang atong kadasig sa pag-alagad sa Ginoo kay usahay dili makadiretso, dili makalahutay tungod tingali wala naka-built in diha sa pulong sa Ginoo. The people in Nehemiah's day, according sa ato ang gibasa, nagatigom sila sayo sa buntag aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga pagabasahon ni Esdras. O sa English, kay gitawag siya Ezra. No? Diha sa libro ni Nehemiah, nga kaniadto si Nehemiah ni aning bahina, usa siya sa gobernador ni atong nasura. Now, ang mga tao ni atong panahona, according sa atong gibasa, sayo sila og tinuod, eager sila nga mamati sa pulong sa Ginoo. Timan-an nato kini. Revive people love God's Word. Ang tao nga dasig, ang Kristohanon nga dasig, mahigugmaon sa pulong sa Ginoo. Kumusta? Mahigugmaon ba ta sa pulong sa Ginoo? When we say mahigugmaon sa pulong sa Ginoo, andam ka mamati sa pulong sa Ginoo. Andam ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay gihigugma nimo ang pulong sa Ginoo. Revive people, study God's Word. That's why kinahanglan nato nga magtuon og Biblia. Dili lang si pastor dapat ang mubasa sa Bible. No? Bisan kamo mubasa mo og Biblia kay ano man. Mga katawhan man ta sa Ginoo. Dili lang man si pastor ang tao sa Ginoo, but every one of us mga katawhan ta sa Ginoo o kinahanglan mubasa kita og Biblia. Kay kung dili ka gabasa og Biblia, di nimo masayran ang kamatuoran. Ug ang pinakasubo, kung wala ka gabasa og Biblia, basin masaag unya ka sa pagtulunan nga dili pinasikat sa balaan nga kasulatan. Daghan mga tao, mga leader, mga magtutudlo nga nag-discourage sa pulong sa Ginoo. Pero ako mong dasigon na magbasa sa pulong sa Ginoo kay gitudlo kini sa Biblia. Sa diha nga si Moses gani nga nakita niya nga di siya makatabok dito sa Kanaan, ang yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag kanila. Human sila mubiya dito sa nasod sa Ehipto. Nahibaluan ni Moses nga di siya kasulod sa mga yuta. O ang mabilin o ang tao nga mangulo sa katawhan sa Ginoo nga mao mga Israelites, mao si Joshua. O giingnan sa Ginoo, o giingnan ni Moses si Joshua, ingon niya pag maisugon, pagtuon sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Kay niadtong panahona ang ilahang gisundan adto dili man ang Biblia, kun dili balaod nga diin gipakanaog sa Ginoo ngadto kay Moses aron mahimong giya sa mga katawhan sa Ginoo nga mao ang Israelites. Nga diin niadtong panahona naulipon didto sa nasod sa Ehipto. Now, mao kadto ang nagsilbi nga gikuptan ni Joshua na kinahanglan niyang tun-an ang balaod sa Ginoo adlaw gabi aron dili siya maluya, aron magpabilin siyang kusgan o maisugon nga mangulo sa Israelites nga mutabok diha sa Jordan River and eventually makapuyo didto sa mao nga promised land nga mao ang Kanaan. Mo nang magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay aron mahimo usab kitang kusgan ug maisugon sa mga pagsulay ug sabisan unsa na mga discouragement sa kinabuhi. Labi na, unya, ug makasugat kita, ug mga magtutudlo, nga tudloan ta, ug according sa iyaha mismong pagtulunan, basin unyag madala ka, kay ikaw mismo, wala mang kagatuon sa pulong sa Ginoo. Mas maayo gyud na magtuon sa pulong sa Ginoo. Another one, revive people, obey God's Word. Unsa daw? Ang mga dasig na mga tao, mga revive na mga tao, naga-obey sa pulong sa Ginoo. Daghan na mga Kristohanon, maayo kaayo mamati sa pulong sa Ginoo. Apan, subo pamalandungon, dili kabalo mutuman niini.
Sa diha nga ningon ang pulong sa Ginoo nga sa Matthew 6:33, pangitaa ang Ginoo ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang ikadugang niya diha kanimo. Ikaw maayo kay ka mamalandong, bitaw no pangitaon ang Ginoo. Unahon ang Ginoo sa pagpangita. Pero pag abot sa application, di nimo ma-apply sa imong kinabuhi. Talagsara ka mangita sa Ginoo, talagsara mga lagad sa Ginoo. Pero maay kay ka maminaw ug mosabot sa pulong sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo sa imo di lang ka maayo nga mamati sa pulong sa Ginoo, apan kapalo usab ka mutuman niini. Sa diha nga ang Biblia niingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. But pasabot, kung nakasabot ka sa mga pulong, andam ka mutuman niini. Og mangita ka sa Ginoo, unahon nimo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Dili kining mga butanga. Kaya nitabo sa tuwa, mas mauna man ang mga butang. Mas una natong pangitaon ang mga butang kaysa Ginoo diri sa atoang kinabuhi. Timan ini, ang kahoy makasurvive siya, makalahutay siya sa mga unos. Tungod kay ang iyang gamot nakagamot man og maayo. Unsa daw? Ang kahoy makalahutay siya sa mga unos kay ang iyang gamot nakagamot man pag-ayo. Ingon usab niya na ang Kristohanon. Ang Kristohanon, magpabilin siyang lik-on, diya siyang espirituhanon, kung siya rooted sa pulong sa Ginoo. Meaning, nakagamot sa pulong sa Ginoo. Kaya di man ka basta-basta maluya. Kaya sa diha, nga moabot kanimo ang kaluya o muatake kanimo ang mga kaluyahon sa kinabuhi, dili ka matumba diretso. Kaya ang pulong nag-ingon, og nahinumdum ka, labi na kung nagatuon ka sa Biblia, mahinumdum ka sa Hebrehanon 13:5 nga ningon dito, dili ko gyud ikaw biyaan ni pagatalikdan. Ug tungod kay rooted man ka sa pulong sa Ginoo bitaw no. Anong magpadala man ko nga nag-ingon man ang Ginoo nga dili ko niya biyaan ni pagatalikdan. Ingon pud ang pulong sa Ginoo diya sa may Juan 14:1. Ingon siya draa nga itugyan ang tanan nimong makabalaka diya sa Ginoo. No? Ano man? Kaya ang Ginoo andaman mo tabang diya sa imuha. O natiman-an nato na kung kita rooted sa pulong sa Ginoo, nakagamot kita diya sa pulong sa Ginoo, dili gayud kita basta-basta matumba panahon unya nga moabot kanato ang unos sa kinabuhi.